Yeah, Jason Mac Beats. Para sa mga tao nga pirming gihusgahan, isang wala nila nahibaloy ang tinuod nga istorya. Paminawan ninyo ni Nganong daghan mang mga tawo nga kusog manghusga sa isig ka tawo nga wala gani nila maila kung unsa ilang nakita mao dayon ilang istorya murag sila ray nakabalo sa tibok nga sugilanon sa kinabuhita kay lagi niwang dawing nun dayon kag adik walay paghuna-huna nga basin na kay mabugat nga pasanon sa dughan wala sila kabalo sa akong mga giyagian sa mga gabi nga walay tulog ug sa mga problema nga gitaguan. Ayaw ko ninyo usgahi kung unsa inyong nakita kay wala mo kabalo sa kong tinuod nga kahintang ug pakigbisog sa kinabuhi. Bisan unsaon ninyong sulti ug panaway magpadayong gihapon ko sa akong paglakad. Balaka, anaman namon ra na kumuog laba karon tingali ubos pa akong kahintang pero mo abot ra ang adlaw nga makita ninyo akong kalampusan. Sa matag panaway nga akong nadunggan nahimo ng kusog aron magpadayon sa akong pangandoy nga giandom dili ko mo sukol pinagi sa kasuko akong tubagon pinaagi sa paningkamot ug kalampusan. Daghan ng ninggon nga wala ko'y mahimo nga hangtod dinara daw ko sa akong kinabuhi karon pero ang panahon maoy mo tubag sa tanan kung kinsa gyud ang nagtinodog kinsa ang nagpakaron ningnon kung niwang ko dili pasabot nga adik kung hilom ko dili pasabot nga walay tingog ang matag tawo adunay kaugalingong gubat nga dili makita sa mata sa ubang tawo. Ayaw ko ninyo husgahi kung unsa inyong nakita kay wala mo kabalo sa kong tinuod nga kahimtang ug pakigbisog sa kinabuhi. Bisan unsaon ninyong sulti ug panaway magpadayon gihapon ko sa akong paglakad. Ayaw lang mo kabalaka anaman-namon ra na kumuog labaw pinagi sa kugi respeto ug paglaute. Makaabot ra ko sa akong gitingguhang kalampusan. Yeah, Jason Mac Beats. Sa tanang nagiusgahan sa kalibutan, padayon lang. Ayaw tubaga ang panaway pinaagi sa kasuko. Tubaga kini pinaagi sa imong kalampusan. Anamanam lang maabot ra gyud ang imong panahon.